Negros Oriental Provincial Health Officer Dr. Lilan Estacion kinsalakip sa nasamdan atol sa Pamplona massacre ni balik na pagtrabaho human sa tulo ka semana nga nagpaalim sa iyang mga samad. Ano ang detalye sa report ni Femari Dumabo. Sa iyang unang adlaw pagbalik sa buhatan sa Provincial Health Office, nakigtagbo siyang staff ug namirma og mga papilis ang unang gihimo ni Dr. Lilan Estacion. Bisan naglisod sa paglakaw, kay kinahanglan pa niyang mugamit og walker o alalayan sa ubang tao. Apan kinahanglan na siyang muduty aron tumano ng iyang administrative function. Giangkon sa health officer nga hangtod karon na trauma pa siya ug nagpabilin ang sakit nga gibati human sa giulagway niyang inhumane nga paghitabo niadtong Marso 4. Saysay ni Dr. Estacion nga atubangan sa usa ka lamisa, nagsunod lang ilang mga lingkuranan sa namatay nga si Governor Roel Digamo. Matod pa, busy sila sa pag-atiman sa mga nagpatabang sa dihang kalit nilang nadunggan ang buto-buto sa armas. Nga pagkaigo na ko, ning ko nga I felt numbness on my leg. And then, wa ko kabantay sa akong feet di ay nga naigo pod. Katuran sa akong leg and I shouted, naigo ko. And then, I think when I saw nga tanang tao was on the ground, on the floor, so ni ano pug ko kanang nagapdad ragyud ko. Halos mabungkag ang iyang kumagko sa walang tiil ug duna usay samad ang likod nga bahin sa walang paa. Human maigo sa pisik sa pagpamusil kang Digamo. 7 ka adlaw siya sa tambalanan ug 2 ka semanang nagpaalim siyang panimay. Matod sa doktor, sakit man mahinumduman ang panghitabo. Apan natagbaw sila sa gihimo sa mga otoridad ug sa gobyerno pagukod sa mga responsable sa krimen. Iyang gipanginaot nga madakpan ug mapasakaan og tukmang kaso ang mastermind sa krimen. Bisan to buhi ko, ma'am, but the pain is still here. The scar, akong iusog gid, ma'am, ang scar nga mahabilin diri sa akong body, that I cannot forget. Tungod sa nahitabo, iya kanunay ang gipahinumduman ng mga kawani sa PHO, ilabi na ang mga anaa sa field, pagsiguro una nga luwas ang palibot ug makig-alayon sa kapulisan ug kasundaluhan sa mga lugar nga ilang bisitahon. Uban ni Godfrey Rilien ug Edward Tubilan, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.